Tirada. Wala lagi. Painit ta. Unsa man nga painit kay mag-init ko dire. Tay, ako 15 dire oh. Tapare ni ba? Sa may katapad na ko diya nga. Wa mo koy kwarta. Ah, jaminga ba tayo? Mura magway trabaho. Kaya wa mo jugoy trabaho, sa may trabaho o na ko sa may kwartaho na ko eh. Palitin na lang dito. Na ko'y 15 gini dire no. Dungagin ni ba? Or nakay kwarta diha, pahirman na lang ko be. Bayaran ra ta ka ugma. Jaminga di sa buang oy manghiram. Pangayuan na lang oy. Di mo yapon mo bayaran. Bayaran lagi na matay pa, mamatay pa tong baboy nga gibuhi na ko dito tulo ka buok, mamatay pa to. Bayaran lagi na ko na. Ah sige. Naraw. 3 hours later. Wada siya mo sa kalapad eh. Abi na dungagan man og tulo ka long next. Bigog tulo ra kalapad. Kailangan lain man ka manggawas mo yung kwarta og kanang sakto na kagkarga. Manggawas mo yung kwarta. Awan, dungagan imong tulo ka long neck, mas isa ra kalapad og ipangayo. Tara ulit na. Sa pula sa asul, dalawang pagpipilian.